Sus, kasayang naman sa saging na daot ra gyud taon sa iyang punuan. What's up guys? This is your boy Ronix Malang. Get ready with me para magtuba og saging. Kaning saging nga wag gini sa plano na akong matuba karong adlaw kay niadto ra gyud ko ani sa kurong sa akong manok kay mo tan-aw lagi yung tako og nabay na musa sa akong manok kay sige ra mas silang pangitlog niya wa magipusa-pusa. Aglingi na ko, hala, grabe hinog na saging. Oh, nya kasayang ba kay nadaot na gyud pud ang uban wa gyud ko kabantay ani kay tungod sa kuang kabisi. Natay sad kaayo ba kay lamay kay ang panahon, peaceful kaayo, fresh kay ang hangin, nanay sunset. Ingani gyud diri sa bukid kay malinawon kay ang imuhang pamuyo nya nindot kay ang view bitaw ka na mag green green unya ka nindot pagidani og nadyo ka sa bukid kay unay kay ka sa mga lagot mo sama ang saging, balanghoy, kamuti unya mahal be kay na imong palito niya sa city isuwayon og tumba ang saging kung makaya ra nako nya susperte yung gahiya di gyud ako makaya. So mo to na nagkuha na lang kog sundang akong gilimpyuhan ang kaniyang tapan ng saging para tarong ang ako ang pagtuba niya ba ako na lang po siyang gisiguro ba kay basi matumbahan ang okong ubang tanom sayang pud kayo sa nanugay mo na ni siya ako na siyang gituba o niya humok ra pud siya kay nindot pud kaayo ba pertirigid niyang humok katubaon niya hait-hait pud gamay ang sundang bisag gitaya. Ano ba yasag ko aning kadaba na saging labi na og kanang iba na nakyo perting lami pero lami gihapon siya bisag landanon na gani og labi naghinog perting yung lami pwede pud siya kanang hilaw lungagon tusog ginamos kanang silian day nimo kanang pinabungga bitaw niya suka kalami nam gyud sa saging naanta mo og tip kung saon pagtuba og saging nga naon ra gyud naon ra gyud hinayon ra gyud niya tuba ang saging para di siya malata dili siya kalargohon ni mog tuba di matumbas siya so mao na din siyang sagingaw tanawan niya dili gyud siya ingon na kanang gwapa og presko kay siya na pagkasaging kay kanya magud siya na saging naptan magud siya sa atong tag-init so mao na siya na laing kay iyang bunga unya tanawan niya dili gyud kay siya ingon na fresh kaayo ba fresh gyud siya gikan sa punuan pero ang iyang bunga dili gyud siya ing ana bitaw ka satisfying kay ang tinuod magud niyang bunga ana perti yung dinduta kanang lami bitaw gyud siya kaunon pina siya og kanang timing gyud siya sa saktong panahon nindot gyud kay iyang pagkabunga karon magud na saging kay murag agi pa ni sa katong tag-init no tanawan niyo pertigin niyang batiyaw niya gamay ra gyud kayo ang hinog uban gani nga daot na unya di kay siya ingon lami kayo pero okay ra na siya kay daghan pa man pug bunga mga bot basin sunod tuba na to nindot na siya atong harvest siya pagsiyagahan kay sayang pug kayo niya lami be puding saging baya usag sa pinakaganahan ako sa tanang variety sa saging no kanang yung lakatan kay kanang lami gyud siya og kanang basta lami gyud siya di gyud nako ma-explain ang kalami niya talagi ta kung similya anang saginga kay para magtanong po ko diri kay kanang saginga na mo diri kay mga tunda naman ni kay daba o kanang uban pa pero ikaw unsa imong pinakaganahan na saging og sa luto pud na saging ang pinakaganahan gyud nako kanang yung banana cue labihan magkukuanan niya kay kanang makabusog gyud siya ba worth it gyud sa imong kwarta ikaw unsa man imong pinakaganahan na luto sa saging ang salamat kay guys sa pagtan-aw sa akong video walay hunong na pagsuporta amping mo kanunay guys og love you all.